Sa panahon karon, dali na kayo ang koneksyon. Pero ang kamingaw nagakataas. Ang social media gituyo unta aron magsuod ang mga tao. Pero sa tinuod lang, maupod ni usahay ang lugar nga ma-feel nimo nga lonely ka. Ang mga tao mag-scroll og pila ka oras, naga-compare sa ilang tinuod nga kinabuhi sa gipost sa uban. Ang mga smile gina-filter, ang mga problema ginatago, ang achievement gina-exaggerate. Hinungdan nga maka-feel ta og pressure nga makisabay. Ang resulta, daghang tao ang maka-feel nga dili sila enough. Dili enough nga successful na sila, dili enough nga itsuraan sila, dili enough nga ginapalangga sila. Ang permi nga pag-compare nag-cause sa anxiety o depression. Ug ang pinakasubo, daghang dili gusto istoryahan ang napautani. Kaysa online, ang pagpakita sa emosyon, ingnon dahil kagbik. Mao nga mag-post sila smile, bisan sa sulod, naglisod na dahil sila og hamog. Ang social media dili man kautan. Ang paagi lang kung diyon sa nato ni paggamit. Kung gamiton nato ni para sa inspirasyon, koneksyon o kamatuoran, makahatag ni kalinaw. Pero kung gamiton nato ni para ipakita lang nga nakay mag-prove sa uban, makadaot jud na. Ayaw sunda ang imong bili base sa timeline sa uban. Kaya ang tinuod nga kinabuhi, dili base sa ginaflex sa uban, kundi ang mga nahitabo sa imong kinabuhi samtang wala ka nag-online.